Di. Unsa man budak? Dili sabak-sabak pa mo sa kuwan ko. Bi? Ay susulyap mo, ay nabihag ako. Hilak man ka. Saan may magkikahilakan, Bi? Anong hihilak man ka? Alangan, Bi. Wala na yayuda akong ikaduha nga bana. Tanawa ra ko no mga napay na pud ko. Kay kabala ka, Bi. Dawaton ko na. Basta imuha lang kung dawaton. Ano ka tinuod ka, Bi? Ako na. Hey, ni-sweet na si Mama. Thank you, Lord. Ma? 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 Saan Mama? Ma? Ay, maaari ko sa lamisa. At tungo na ulit. Ano na dito? Wala, yung Mama, uy. Natulog man. Ano sa kay problema ni? Prince, ay napukaw si Mama. Sapot na, walay kwarta. Kaya wa nagpadala ang iyang bagong bana. Ay, sa ato ba, kuya? Si Mama, way kwarta. Wala, Jod. Tanaw ra gud Renzo. Looy kayo. Hello, buntis ba yao? Kuya, daan palagi ko. Pabuntisan ra si Mama. Prince, kuha ang pagkababae ni Mama, oy. Kini magod si Mama. Di ka ulot ka papa ba? Kuya, ayaw mo away. Mabad na si Bibi. Ay, wala aray. Nag-istorya ra may problema. Okay, kuya. Kuya, atong sa si Mama. Okay, Renz. Ayaw ilabti na, ha. Matulog yan, ha. Dili, kuya, oy. Ako lang ikapon. Ay, nahihika pa, Renz. Bunalan juga ng Mama. Ay, kung buti, kuya. Mas bright ako nimo. Ma, muwarta ko, ma. Para sa imo. Ma, abutan ako diri. Doon sana ko si Papa. Ay, ganto dito, Renz. Huwag gyapon to'y kwarta. Ayaw i-judge si Papa, kuya. Nagbago na to si Papa karon. Baga na kitong kwarta. Ilom, Renz. Parehas ra mong Papa. Paasa. Bantay, mga ayaw ka niya, ha. Kung na ako'y dala. Renz, ay na pag-asa. Bantay niya ka, kuya, ha. Karon, Bi. Kay nagbag-o na ko. Posible. Di ko ka-score si mo, ha? Siniguro. Naunta na kay kwarta kay wa nakapadali. Ako na pa'y bida ron. Hala, si Papa man to. Pagkagwapo. Pa, kung saan na imong dala? Friends! Rutas! Rutas! Pwedeng naghana! Napagipan! Napay kwarta pwedeng naghana! Si Arab di taga-pasaran eh! Pa, pagkaani pa, oy. Ay, siyempre! Rich na kayo takaroon! What? Kuya, pagkaani ko si Papa. Pwedeng naghana! Ang dala! Pagkaano? Asa inyong mama? Ay, pangayo, ha? Pangayo. Asa inyong mama? Huy! Asa inyong mama ba? Pedro. Wala, tulog mo lagi na inyong mama! Kanino nga ba ni Korta? Aha! Gana mo ha? Dila mo kay ako i-discartisin mong mama. Di? Di? Unsa man budak? Dili sabak-sabak pa mo sa kuwan ko. Bi? Ay susulyap mo, ay nabihag ako. Para bang himala. Di, hilak man ka. Saan may magkikahilakan, Bi? Anong hihilak man ka? Alangan, Bi. Wala na yayuda akong ikaduha nga bana. Tanawa ra ko no mga napay na pud ko. Mao na, ang imo ang pagkababae na ikuha. Pero ay kabala ka, Bi. Dawaton ko na. Basta imuha lang kung dawaton. Ikan karon, Bi. Panguyaban ta ka, hantod sugton ko nung balik. Ano ka tinuod ka, Bi? Ako na. Ay, tinuod, uy! Para sa imuha na. Kani, expenses ni mo ni kada adlaw. Pag mahurot na, ay kabala ka, banaon na nako, isa kasi mana, balik na buko para mamisita. Unya, imuha na. Salamat kay Kalipay lang yung imong kalila ha. Unya, Hey, ni-sweet na si Mama. Thank you, Lord. Yay! oh, sige, basta
ayo lang mo sa imong mama ha. Muadto sa ko kay daghan mo kong mga business. Salamat pa nga. Okay.